Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Tamugan, Marilog District, Davao. Ang nga magtatampo na dasangan nga Dodong. Dong, wa man tayo trabaho ron. Inom ta. Sige, matag-inom ini. Bay pilot? Anak ng life. Pahimos ko to kay kung naminyo na niya ta. Wa na tayo inom. Kaya na may asawang magbuot na to. I know that. Sakto sa ka. Ya, saman. Inom ta. Sige, inom ta. Utsa naman ka dong, uy. Ikot ini na lang yun yung imong kinabuhi. Sige, og inom, kauban na ng pilot. Ay, lingaw mo lang ning amo mo eh. Pahimos ba ba? Indras ulitaw pa. Nagbiniyo pa ka. Makakita na unta ako og apo. Dili kay magsigi kag atubang ng baso. Itsa sa ako minyuan mga wam ko uyab. O paning kamot nga makauyab ka. Nung katawa ka bay? Okay, sabi di magkatawa na. Nga paminyo man kakas imong mama. Nga, wa man kay uyab. Nagkita eh. Ay, naibaw na ko eh. Kung si buhaton nimo, arab ka uyab ka. Unsa man? Naman kay cellphone nga touchscreen oh. Ako pa nimo. Pangita ka chatmate. Arab ka uyab ka. Oh, gusto. Muna akong buhaton bay. Salamat kay ni ay naki-friend ako ay. Ako ni chatan bay. Unya pangayuan akong number. Salamat ha nga. Nihatag ka sa mong number, miga. Puring ang akong pangan, Migo, uy. Puring. Ako sab si Dodong. Ganun nagkaunaw na makaog-chat na ako nga nangayo pa kita sa akong number. Nagtanong-tanaw ra magud ko sa akong cellphone. Nya nakakita mo ko nimo. Mo tong ni friend request ko nimo. Kay parehas ra tag lugar. Mao di ay. Oh. Oh, nalipay sab ko kay nihatag din kasi mo number. Gusto mo sad ko nga na ako'y bago amigo. Unya, okay na nimo kung magtawaganan ko nimo? Okay kaayo. Oh, mayo noon. May kailan ka babae? Oo, lagi bay. Og nalipay pud ko bay kay sa akong paminaw. Mayo raman. Butan man. Maayo, may noon. Nya. Ayaw lang ilang ay birahe da yun. Oh, sabay. Puro lang yung nanggaw da. Birahi karon. Wa pa kami makita, birahi dayon. Birahe ba? Birahe da panguyab ba? Kay maunahan niya kasuban. Ha? Magkita? Oh, magita ta. Kana kung okay ra nimo. Okay na, uy. Wa ba sa pilingaw? Sige, ako i-text mo ha kung asa ta makita. Kani harap ko pa abot ini. Wa pa magid mo abot sa puring. Ila da mo ka kutong bayanay. Dili unting na tumutong na. Hi. Ah. Ikaw si Dudong? Oo. Ako si Puring. Oh, kagwapa niya. Uy, noon sa ka, uy. Nagsige mo kong kagtutok na ko. Kuan ka nang nakalitan lang ko si mong kagwapa. Hinuwa yun ay. Tinuod bitaw mo. Gwapa ka. Aw, sige, mao man ka. Thank you. Anya, asa man tayo ni ron? Magsige lang taog tindog. Mangita tag atong kakanaan. O human. Magstorya na itag maayo. Anya, ako man naman taog kaon. Unsa may atong istoryahan. Bisag unsa nang gud. Pag sure, uy. Bitaw. Nalipay na ko nga nakita tas personal. Adihas ti eta. Nalipay sad ko nga nakakita ko nimo. Pwede mo tanan? Pangutan na lang. Unsa man na? May uyab na ka? Wa pa gyud in taon dong. Kagwapa nimo nya wa kay uyab. Tinuod bitaw, wa ko'y uyab. Aw, na may daghang nangayap na ako, pero dili ko pinahan nila. Gusto na ako friend lang. Mao ba? Nga sa ato pa kun manguyab di ko nimo. Di ko nimo sugton. Ha? Bitaw. Ay nagkalain na, boring. Basim ka ingon ka nga risko ra kay ko. Ang tinuod ring bisan og karon na ta nakita. Pero lahi nang akong gipati diha nimo. I love you. Dong, May chance ka ko nimo. kung tinuod yun nang imong gibati rin ako, dong, pamisita sa amo aron mo tuog yung kung nahigugma ka na ako. Kana ra di? Sige, muadto ko sa inyo. Amigo di ay mo ni Puring. Puti,
Na ba siya? O kaya kay akong tawgon akong pakanaugon. Abi na ko kisirahitan ako. Ikaw magkudiay ni dong. Ako yung gituman ang imong giingon nga panahon ko nimo din sa inyo. Laki uy. Murag. Makasukot ko ini da. Ang amsa dog, dili ko nimo sugton. Nga ako naman gituman ang imong giingon nga imo kong pamistahon din sa inyo. Bitaw dong uy. Ako ba yung nakita nga tininuod ko ng iman ako? Mao nga, sugto na lang tika. Tinuod ring? Imo na kong gisugot. O lagi, uyab ta. Ay salamat. May uyab na gito. Yo! Uy, hilong uy. Lunggan ka na kasawa mga silingan. Bahala na sila ay. Bahala na sila makadung sila. Nalipay lang ko nga nagkauyab na ta. Love you. I love you too. Mo tayo mong uyab, katay mong gipost. O bay. Gwapa, uy! Salamat bay ha. Ay, good luck sa inyong relasyon, bay. Ha? Pangit ang atong tawgan eh. Ganahan ko, pangit ang atong tuganay. Nga naman. Balay ba? Kay, daga kay gigamit anang kuan uy kanang be, darling, sweet, mahal, sa padati ha. Gusto ko kanang palay ba? Pangit atong tuganay. Pangit. Sige. Kung mo ka na yung gusto. Sige, kana na lang. Hello, Pangit. Hi, pangit. Kumusta naman ka? Okay ra. Nya, ikaw na kangit. Wa pangit. Hangiti ko pe. Ha? Sige. Pangitan ti ka. Anaon ti ka sa inyo. Ate. Lagi. Anaon ti ka ha? Dadan ti ka pagkaon? Promise? O lagi. Pabuta ko. Pangit. Sumani yung gibuhat na ako ngit, uy. Sa ginagod ko. Uyab ito to. Nagsalig lang yung kabuhat si mama da. Nalipay bita ko nga wa si mama nimo kay makapatuyan ko sa kong buhaton nimo. Salamat ita. Nakuha di ko ni mo da. Sabi nimo, samot ang akong love nimo. May nahitabo na to. Ayaw ba yung ko binuangin ngit ha? Di na mahitabo ngit. Kay love kiti ka. Ha? Manglaag ta? Oh, anaon ti ka sa inyo. Kay manuray ta. Ayaw lang pangit, uy. Kay busy ko. Sa sunod na lang ta manglaag. Oh, mao ba ngit? Sige. Sunod na lang. Hapit naman 2 ka semana nga wala may magkita si Puring. Nung sam ka ni siya, nga dili mo reply kung tiksan. Ug, tawagan pa na, dili mo tubag. Muadto ko sa ila, habi. Uyab pa di ay mo sa akong anak dong. Ote, uyaban mi. Nga na day, hayan mo day si Puring. Ay apin ako nagbuwag na mo kay wala naman si Puring dinhi. 2 ka semana naman sukad paglakaw niya ni kuyog sa pag-uniyang uyab. Unsa? May bagong uyab si Puring? Naadong. Ug mao to iyang gikuyukan. Ug wa ko mahibaw kung asa to sila paingon. Kinuo ko. Kagay ba na ba pilot? Kagay ba na? Ay, anong kayo palabi? Babae na na. Makakita ng lain, uy. Day. Isakitan lang ko sa gibuhat ni Puring, day. Di kong pamanutan ako siya. Anong ngita mo sa lain, bay? Bayo, naunaan lang, why forever? Ang may nang buhaton, bay, imo siyang kalimtan. Move on. Nadi kang babae, uy. Gusto ka, bay? Gusto ka? Angay lang tuod na ako siya kalimtan. Siya na lang. Pangit siya. Rugdanan, naglisod og dawat nga wa na si Puring sa akong kinabuhi. Ang tuod, nga hinahinay na akong nakamot. Nimo, Puring, mati ka man karon. Ginaot ko nga malipayon ka sa bag-o na mong uyab. Hinhin lang kutob, more power sa RM. Yung adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Hasni, hingkod ang pangidaron, dalaga ug may uyab. Sa Montevesta, Davao de Oro ko. Punto personal king akong suliran, bahin kini sa akong love life. Ang pangalan sa akong uyab si John. Medyo complicated man gud ang among relasyon ug naglibog ko sa akong desisyon. Ug aron niyo hisabtan, sugdon ko sa iyang pagpanguyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, ni ana man sa ni siya, uy. Hi. Day. Niya. Gidadaan ti kanina buongon. Ihawon gid ko dito sa nanindag buongon.
bisag nasuko na tong usa nako kapasahero nga nagdali. Kay naibaw man ko nga paborito ni nimo. Wadi ka malipay nga gidad anti ka ini day. Imo man ang paborito. Jan, hangtod ka na sa amang kunimo kunungan. Di na ko mo nung ani day. Kay mahal man ti ka. Jan, Walang bahala nga dili ko nimo sugton. Pasabi lang ko nga ako ni buhaton. Buhaton ko ni makalipay nimo kay kalipay masanin ako. uy, pero kuan man good. Bahala na ko kay gusto nga ako. Andam ko magpaabot kano sa kamubati ko man ako. Day hasne. Jan, Unsa may dadan mo anan dyan? Uy, nga buutan man na. Ubisin ka ni di pa mo uyab, pinanggaan ka niya. minyo lagi kuno na siya, uy. Oh, minyo din na siya? Oo, ug may anak silang usa sa iyang asawa. Apan buwag na sila. Uy, hala. Minyo na din na siya? Lagi. Mao bitaw nga nagbahaduha og sugot niya. Buutan lagi ug mapinanggaon. Apan unsaon ta man na ang minyo man na siya. Pero buwag naman ka na sa sawa. Di pwede na, uy. Unsa? Da, buwag naman gud ka ha. Ah, okay na. Sama ni mo anang ito, pero pasakitan lang ka. Mara. Ha? Gisugot ako nimo day hasne. Buutan unta ka, bungo lang. Bakoy una ko. Uy, ayo uy. Dugay na ko nagpaabot nimo anang tubaga. Unya karon gihatag na nimo ang imong matamis nga oo. Imo na sa ninong bakuyon. Hinaot lang unta. Nga dili ko nimo pasakitan ha, Jan. Isaad nga mahal og pangkaon tikas tibok na akong kinabuhi day hasne. Uy, dito nga katuman si Jan sa iyang saad nga mo anhi siya ron. Kaya naglain mo panahon. Uy, hasle. Paniro na ang bintana, uy, kaya sa libo. Usog taguan, oh. Ma, Sama, nagpaabot kasi mong uyab nga mong abot. Uy, di na ito mo abot. Kaya naglain ang panahon. Murag dunay bagyo. Mga panarampan na lang diha. Uy, hala, niya si Jan, ma. Nahibaw ko nga dili ko niya pakyason. Bisan unsa pa'y mahitabo. Kadit ma ha, kay sugato na ako si Jan og payo. Day hasne. Iagi ko day. Nagduon na si mama nga dili ka na mo abot. Kaya naglain ang panahon. Dili ko kamahimong pakyason bisan unsa pa may panahon day. Niya gipalitan ti ka ning torta og ensamada. Pangaon mo sa imong mga igsuon. Og niya say day kwarta day. Ipusa ni. Ha? Ganun tagaan man kuno mo kwarta Jan? Gikan karon. Ikaw na hipos akong kinitaan day. Oh, Jan. Sobra kabuotan si Jan nako. Og pinangga kay ko niya. Bisan pa og kusog ang uwan nga mura nagbagyo, moadto gyud siya sa amo. Hinatagan sad ko niya og kwarta kay ako iyang gipahipos sa iyang kinitaan. Murag asawa na gyud ko niya ang iyang pagtratar nako. Apan nun niya, ay. Unsa man, mo ano si Janas ni? mo ani man gyud na siya ma, mo ni pamasahiro. Kay ngano di ay ma? Nakay panogon gikan sa lungsod? Wa na ko kauyon sa sultes-sultes mga tao, haste. Ha? Bahin man sa unsa ma? Bahay na nimong uyab na si Jan. Kay minyo man kuno na. Ma, Gisaway na mi sa papa nimo sa ato mga kaprintihan kung nganong di konsentihan ka namo nga manguyab anang minyo. Nganit sagot ang kuno ming himuon kang pabet. grabe naman sa nang istorya nga ma oy. May nayatakan kong laing tao. Unsa ang gutahan ako pagkakabit ana nga buwag naman sila si asawa. Wala may asawa nga mugukod na ako. Basta. Buwagi na siguro sa Jan, haste. Ma, Kapoy na kay paminas mga sultes-sultes mga tao. Nga kami na mga ginikanan nimo may nahibog bati. Kapon no, giuyunan kang namo nga mahibong kabit. Nahuman ko adto ni Jan sa asawa, anhin napod kuno siya mamisita nimo. Mampot lang ng inyong relasyon, hasne. ma, Unsa magbuwagod? Di ko masugot ana day. apan dyan. Bati na kaayo ang dungog na mong pamilya sa pananaw sa mga tao. Kay menyo ka lagi kuno. Og may ulian pa nga pamilya. Wa na lagi misa kong asawa day. Ngano mo tuo ka man sa mga sulti-sulti sa mga tao eh. Ayaw paminaw na nila. Aun sa man gusto ka mo adto sa amo? Dadon ti ka dito. Aron mo tuo ka nga wala gid ko. Wala ko'y asawa nga ulion sa amo kay buwag na mi. Dyan. Ipalangit kasi mo mamag papa. Adto ra sa amo aron mo tuo ka. Nga wala gid ko'y asawa. Dyan. Oy, dili mo pwedeng makalakaw-lakaw karon kay COVID. Pa, Wa ba na gumagawa na? Ha? Dakpon man ka itong nagpataka lang gawas nga dili importante ang lakaw? O layo ka itong inyo dyan? Ang ako noy ba? Hmm. Nga mo tuo mo nga wala gid ko'y asawa sa amo. Mahimo man ninyong pakuyugan si Hasni sa pagkadto sa amo kay buwagan man gud ko niya noy. Tungod kay na may sulti-sulti sa mga tao nga
may ulion pa kuno kong asawa sa amo. Ay, maana o ay asawa kang ulion sa inyo dyan, minyo kag yun. Ug may anak pa. Mao nga, ayaw na lang tingali sa mukha ang kinabuhi sa akong anak. Loy, Gibuwagan ko gyud ang akong uyab bisag sakit kaayo sa akong dughan. Og naluoy na kay ko niya nga siging hangyo na ako nga dili na may magbuwag og dili na lang paminawon ang istorya-istorya sa mga tao. Og naglibog na ko kay wa man gyud ko ikasaway sa akong uyab. Buutan o pinangga gyud kaay ko ni Jan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, buwag na ang akong uyab sa asawa. Din may usa sila ka anak og nagsuporta na lang siya sa ilang anak. Tawag pa ba di gihapon kung kabit bisag buwag na sila sa iyang asawa? Ikaduhang pangutana, buutan og pinangga kay ko sa akong uyab. Gusto ba ko nga ako siyang gibuwagan nga way igong kamatuoran lang sa sulti-sulti sa mga tao nga may ulion pa siyang asawa sa ila? Ikatulong pangutana, kung yung dadon sa ila aron makatuo ko nga buwag na gyud sila sa iyang asawa. Angay ko pakahang palaumon ang akong kaugalingon nga maako pa ang akong uyab nga unang gipanag-iya sa lain. Ikaw pa to katapusang pangutana. Mahal ko kaayo ang akong uyab. Mahal namo ang usag-usa. Kidyod alang namo nga magbuwag mo. Unsa may angay namong buhaton aron kalikayan ang mga bati nga istorya-istorya sa mga tao. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Ni ang akong suliran, Hasni. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Inyong mga suliran nga punto medical, personal, behavioral, emotional ug problema sa mga ginadiling drugas. Kasi kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri karamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Legal problems will be taken care of by my partner, Attorney Bathan, nga nag-social distancing lang gyapon kami hangtod karon. Ambot og hangtod kanon sa may mag-social distancing. Gimingaw na ko sa akong partner. Miss you, partner. So, ang atong magtatampo karon nga si Hasni, 22 years old. Iya kaning ipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page taga Monte Vista, Davao de Oro. Atong magtatampo karon nga si Hasni, 22 years old. Iya kaning ipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page taga Monte Vista, Davao de Oro. Personal nga problema ang ipadala ni Hasni. Dihang nanguyab niya si John, ang usa ka jeepney driver, wala dayon kini niya sugta kay nahibaw siyang minyo ug may anak. Apan gipasabot siya ni John nga buwag na sila sa iyang asawa. Ug ang iyang anak ang iyang mga ginikanan ang nag-atiman nito siya ug gisugod si John. Pinangga kayo siya ni John, hinatagan pa og kwarta. Ubisan kusog-kusog pang uwan nga murag bagyo adtuon gyud siya sa aron mamisita. Apan daghan ang babag sa ilang relasyon. Kay lagi minyo si John. Ug wala pa gyud siya ay kamatuoran nga buwag na gyud sila sa asawa nini. Gusto siyang patuon ni John sa balay nila aron makatuo nga wala na gyud didto ang iyang asawa. Apan wala mo sugot ang iyang mga ginikanan kay layo og delikado pa ang panahon kay do na pay COVID. So mao na gipada ni Hasni, no? Ako lang gining paningkamutan Hasni nga matubag na ko ning imong personal nga problema. Unang pangutana, buwag na ang akong uyab sa iyang asawa. Diin may usa sila ka anak ug nagsuporta na lang siya sa ilang anak. Matawag pa ba di ay gihapon kung kabit bisag buwag na sila sa iyang asawa? Yes. Kabit king gagapon ka. Kung wala sila ma-annulled, buwag na sila usa ka tuig, 10 ka tuig, 20 ka tuig. Kung wala sila ma-annulled, mahog na gyud gapon ka og kabit. So make sure nga buwag sila na-annulled na, no? Una na penalty nga decision sa korte nga wala na visa ang ilang kasal kay annulled na sila. Ang atumang pamaagi gud ni sa Pilipinas wala man tay divorce. Una usa sa ako mga trabaho sa korte, ana ako sa korte. Mas daghan ba kino kapira sa mga abogado dia. Dura ako sa korte kay psychiatrist man ko, no witness ko as an expert witness. Annulment of marriage due to psychological incapacity, no? So mao na nga siguraduha lang nga naana na finality na decision nga gikuptan ng imong bana nga bulag na siya sa iyang asawa para dili ka mahug nga kabit forever. Ikaduhang pangutana, butan o pinangga kayo ko sa akong uyab. Husto ba ko nga ako siyang gibuwagan nga walay igong kamatuoran tungod lang sa sulti-sulti sa mga tao nga may ulion pa siyang asawa sa ila?
make sure ayaw pagkuha na ng mga humor mong giring, no? Make sure nga kung buutan, well, para sa ako, kung buutan, huwag anong gibili may ang anak nato sa ila. So make sure lang nga, ug sa may mo ng desisyon nga na kay basis, no? Ay lang pagpatuan ng mga chismis diha kay mao na maka guba sa inyong mga plano, no? Na may uban diha nga maghimo lagi istorya, no? Mga negative communication, distorted communication, mao na makaguba sa mga plano nato, no? Ikatulong pangutana, gusto ko niyang dadon sa ila aron makatuo ko nga buwag na gyud sila sa iyang asawa. Angay ko bakang palaumo ng akong kaugalingon nga maako pa ang akong uyab nga unang gipa nag-iya sa lain. So, mao lagi na akong balikon, be sure nga nagpa-annul siya siyang marriage. So, kay kung na-annul na siya siyang marriage, wala na problema, no? So, ang tanan muhilom na, wala na nun daghang pang mga chismis diha, no? Maorgi na ang akong ikakuan nimo nga be sure nga kumingon siya bulag na siya siyang asawa, ang iyang marriage with his wife is already annulled. Kaya kung wa ma-annulled, so tanan nga mga napundar sa imong bana, kanay mong uyab, kung magtipon magani mo, kung panandita ko sa may tabo niya, ang tanan maadto gyud sa iyang original nga asawa. Ikaw igora ka mo tan-aw niya kung unsa may mga benepisyo, simbako lang kung sa may tabo niya, no? So wala gyud kay legally wala kay bahin, no? Bisag na pa siya to ni bathan ko no maingon to magpa-annul yun, no? Magpa-annul. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Mahal ba kayo mahal ko kayo ang akong uyab. Mahal na mo ang usag-usa. Sakit yun alam na mo nga magkabuwag mi. Unsa may angay namong buhaton aron palikayan ang mga bati nga istorya sa mga tao. Wala na istorya sa mga tao kung magpa-annul siya siyang asawa. Hilom na ang tanan. So, use your head, not all love. How sure you are nga unsay iyang gibuhat siyang asawa, dili sa niya buhaton sa imo. So, studyuhi ginagmayo, ha? So, akong balikon kung naa na kay gikuptan nga finality decision sa annulment case or marriage, annulment sa marriage sa imong bana, kanang-tanan nga mga chismis mga tao, mga hilom na. Okay? So, hinaot nga nasabtan ko nimo hasni, no? Ning kamot lang gipok ko, pero mao na ako akong balikon, so, pila na ka basis ko na skorte kimo ni usa sa akong trabaho ning as an expert witness, psychological incapacity ang basis for the annulment of marriage, no? Daghan ako aning mga experience ani. So gikan sa Chongwa Hospital Pediatric Alumni Association, dili maggamit og big case, ha? Ano bitong ibakos para kuno nga mo protect ang pusod sa bata. Dili na noon na mo dry ang iyang inunta pusod, no? Nananoy daghan yang komplikasyon later on, no? So you stop that practice nga maggamit anang big case nga ibakos-bakos bitaw para sa bata. Alright? So hinaot nga aduna sa kami nakutlong mga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot tugi ko makahatag og kolor ug kinabuhi sa inyong mga suliran. Dili maikog, maulang padala sa inyong mga suliran kay kitang tanan adunay suliran, walay may laki ning kalibutan nga walay suliran. Ikan tanaw di sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.